Ang gabi guys, gikan ko ng palit og kuan. Makaon og sa tawag ani. Makaon og pang sudan na mo ba? Aray. Patugpan. Guto man. Nakit may ugpan mga balig 50 pesos na pudlo. Ngayon, naapog ko gipalit niya. O gani. Anon. Ayun. Isda rani og minuto nga sudan na apoy ko ang sudan para sa among doggies. Okay, maglisod kag usay pa sudan. Tara, let's go. Mga ay na kami, gipanggutom nang gipanggusla ng mga tao. Gipanggusla. Panggusla, gipanggutom ba? Panggutom. Ako na pet kiniya. Okay, pang freezer ni. Ang pet pinalit nga sudan. Ngayon, ako sa pasigaan. Kuha naman ni kanang munggos o escabeche. Napag ko pang balik pesos. Kini para sa mong dogi na. Kini siyang sagol. Sigarilyo perit o sana gotob. 160 pesos ang kilo. So ning hugasan ning among pirit nga gipalit. Di sila na masarit. Masan tanig ko ay. Pero nut nga isda akong napalit. Gotob o sigarilyo o pirit. Kung hugasan kay para isulod sa rip, di sa rip hugasan. Uy, may aga sa mong gripo. Pors! Palunga sa pors! Labas na. Ano ito yan? Labas na iba. Sa rep kay para suraan ugma o unya kung saan nila pagluto nun ay pero nakapait na may isod ang niluto daan so wala lang ipuson wala lang isod ang para unya. Alright, pasarto niya kung pinalit niya escabeche o mangoes kaya na kayo manihapon murag luto mga say paano pinalit nga sodan mga manihapon escabeche ng gutom gutom dayon munggos itong munggos uy sorry ating munggos So, ito yung mga
Tayo na eat. Jay, mga kaon, Jay! Bangon na mo, oy! Buntag na! Ay, buntag. Layat ka diya, toy. May isa na, toy. Layat diya, toy. Let's eat, mga kain tayo. That's all. Hindi niya hapon.